Sa panaghugpong sa mga batid sa produksyon sa drama sa kahanginan, namugna kining sugilanon. Mahulag way nato karon. Ang minatay ug kadto sa katawhan nga nakasaksi niining daw dili katuo ang panghitabo ug makalilisan na talan-awon sa kalangitan nga gituo man ang timailhan nga nakaduol na gayud ang katapusan sa kalibutan. Ang RMN drama, mga hastausab sa pagdalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon. Tungod sa maong hitabo, nagkainit ug mas nagkainit na karon ang tensyon tali sa duha ka labing gamhanang mga nasod, ang Russia ug Amerika, nga gikabalakan nga mamahimong hinungdan nga muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Padayon nga rescue and retrieval operations, mas nakadaghan ang hikablagang patay. Human may isupuso ang pinakakusog ng bagyo o human masinati sa miaging mga adlaw ang labing makusog na lino nga sukat-basukan. Wa pa masinati sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 13, Tudling 16 ngadto sa 18. Ipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang mga tao, inila o dili inila, dato o kabus, ulipon o dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot o agdang. Way magkapamalit o magkapamaligya, gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo. Sa labtonon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap. Ang numero ni ini, 666. Kung tinuod na mahal sa Diyos ang iyang katawan, Father Nestor, nga nung bitugot man siya nga mo kini ang may tabo ug atong dagatan. Tungod sa nagkagrabi ng kasalanan sa katawan, Rami, sa pagkamasinupakon sa kasuguan, ug sawa pag-ila sa Diyos nga labing gamanan, apan dili na kini katingadan, kay gipadayag na kinigdaan sa atong Ginoong Hesukristo, kang San Juan Evangelista, libuan na katuig, gikan sa kasaysayan. Ang gipadayag. Ang gipadayag. Ngayon bang kahadlukan ang umaabot? Unsa kaligunan mong pagtuo o pagsalig sa labing gamanan o buhi na Diyos? Dili magkinimatayong, di mahiluka pa sa naisulat ng daan o gumaabot pang magkalilisang nga mahitabo sa kalibutan. Ang gipadayag, gibugna alang sa kalingawan, uban ang pamasin nga maghatag og pagtulutan, apan dili aron paghatag og kahadlok sa katawan. Sa panuwat sa ubos ninyong igsuon, Glenn Pino. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Technician, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Bawi, bisan unsa pang ato estado sa kinabuhi din kalibutan. Bisan unsa pa man ang atong binuhatan, tumong o katuyuan, walay malilong nining tanan, kay nakita man kini sa Dios nga labing kapahanan. Ug karon, ani ang laing sumpay na atong sugilanon sa kahanginan, ang gipadayag. Paabuta lang. Di na kumulaom nga matawag pa siya ng... Mas pang-urang sa siya maubot kung may ang ipahibaw nga mauli siya ron, di ba? Bahala siya ni Lucing. Uy. Bahala siya. Uy, Day Sheila.
Until this time, dili paghapon makontak ang phone ni Rami. Kung sa may bote pasabot kini, iya nagituyo aron dili ko niya makontak. For what reason? Ay sila. Day. Nalasing. Day, tunog naman din hysteris, day. Usa pa, nay, may dagong raba. Tingalin mo kalit ang bundak ang uwan, day. Mabasa ka. Ayaw ko kubalak inalusing. Okay, ko din, Liz. Kung gusto ko mo pahuway-pahuway na lang. Magpalabay lang muna ako pila ka minutos din, Liz. Oy, basin baya dahil nga may laing hinungdan nga nung wala makapanawag o balik si Dudong Rami ni mo. Lisod baya ng Manila, kisay nasayod. Basig, gistas baron tong iyang cellphone. Maong wala siya magamit pagkontak ni mo. Nalusing, bisan pa tingalig ingunan ang nahitabo. Nagkaroon pa maagi makakontak siya na ako, di ba? Na-memorize ni Rami ang akong number. Hindi nga di siya makapanawag. Isang nawang yung phone. Bitaw, no? Ay, uy, may taxi manghihunong tungod sa gate, day. May busina. Kinsa magkahana? Uy, hala, day sila. Tanawag kinsang nanaog sa taxi, day. Sila, Han. Diyan ako. Nalusing. Si Dong Rami. Ambot. Ikaw, Gidan. Niya na hinoon ko, magalingon anak yapon ka. Di sa di maglagot nimo. Nagtuo mo kong gi-off nimo kay dili ko gusto makakontakan ako. Kay nagtuo kong may lain kang gikabisihan dito gawas na ako. Siya sinultihan, no? Ngano, huwag ka na din salig na ko. Karoon na ba lang kung magbinuang ni mo nga miyabot na hinuon taog 24 years sa itong kami niyon? Ano? Dili ba na posible? Katawa ka lang. Sige, katawa ilang ko. Mahibawaan ganina kung may milagro kong gibuhat dito sa Manila. Huwag dili about sa imong pagpanagbaho sa kampay dahil magiad to. Pantay lang gid ka. Ha? Kugang man ka. Nga gusto ko. Nga dili work-related ang imong giad to sa Manila. Mao ba ram? Come on, Han. Huwag pa gani pag-abot na ako. Huwag ko'y laing tuyo nga nung gi-off na ko ang akong phone. Only nga surprisahon ta ka. Kimigaw na biya ko nimo. Hello, drama. May nga ba kang drama? Nga nung dili ka gusto mingawon ko nimo. Ngano. Sa ba yung buhaton, ha? Sa kong buhaton? Kini, Ay! Rami! Kalitan, sakot, mahugoy. Bugat ko. Mahugoy, di ko na bantay lang ka, ha? Bibi, anto ta ka idak-dak kwarto. Rami. Ngaw, na kay kunin mo. Siya ba? Makita ganitang ng lusing na. So, kung iya'y kasulti? Mas may nang natin saksi. Sinang lusing. Honey, ibutan ko ba? Ibutan ko, please. I'm sorry, Han. Ginabaka ko ni mo sa matuod kong katayuan dito sa guluhan. Matawa ko magbinuang ni mo. Huwag yun. Ang akong gihimo, inline lang sa kong tinguhan nga masayran unta ang kamaturan. Or even, course o matuod nga hinundan sa paggawa ni GR nga atong anak. Ug sa tanang mga pasahero nga luwan sa mga eroplano nga until karon missing. Kinipanantawan ko nga. Wa kinipadulunan. Ako lang mismo ang nyamaham sa kong kawalingon. Ug di kunklun, nawagip ko'y mahimo. Diyos ko.
Notifications day. Notification about sa... God! No! No! Gulya t-shirt. Happy Mart! Blouses. Happy Mart! Underwear. Happy Mart! Sapot sa kabataan. Happy Mart! Pantalon. Happy Mart! Happy. MERT! Happy Mart! Ram? Bata si Sheila. Ang cellphone. Rami. Huwag mo kung kapatid niya mitimog. Pagtugol di ay. Di alam mo nga walang itinali ko. Mursig di ka kusako. May galiki ako dahil na-press ang phone. Buwan na kinamihayang kung ako bitatugan. At Diyos ko, unsa kayo katinuod. Unsa katinuod katong notification nga akong daklit lang nabasa. Noel Ambrosio found dead. Maukintuhan na ang usa sa duha ka gisikop sa kapulisan tungod sa ilang pagsaba-saba sa usa ka forum dito sa mall. Nga ang guest speaker mo si Leopoldo Henry Davis. Kinalang mabasa ko ang detalye na to. Abalo niya na. Kana kung masiguro ko na na nagkatugis sila. Suicide. Yung sa tilikatuan nga nag-suicide. Huwag imposible yung primay tamo. Mahimong masayop ko, Ram. Bag tungod sa maong hitabo, doon ay posibilidad nga mapatawag ka sa mga investigators sa kamatayon ni Anang Tawana. Para, Nestor, kung saan sa rason? Saan sa rason? Kaya before his release, nakigsulti ka niya personally. O SOB ka na. Kung na doon ay mga investigation sa mga hitabo ngayon na yan. Kuhaan yun o pamahayag ang si Bisan Kinsa nga nagkasulti niya itong Tawana. Nga may posibilidad nga makuhaan o lead kung unsa ka tinuod nga siya nag-suicide. Or kung na doon na by foul plea sa iyang kamatayon. Imposible para na ko, Father, nga mag-suicide siya. But mo'y ayang giingon ako sa akong pagpakiksulti niya nga. Lahat na sabi ko ay totoo. At alam namin dalawa na hindi na kami makakalangapan sa rewang hangin sa labas pagkatapos ito pag-uusap natin. God. Yes, Father. Natag-anan niya ang may tabo niya. Pero ang dagong pangutana, kung tinuod ba siyang nag-suicide, kay kung dili, insa man ang responsable sa iyong kamatayon. Sino man? Sa imong ipanulti karon, Ram. Nahibaw kong may hisabtan ka na. Father Nestor, nasa ato pa ang iyang kauban nga gisikop usab sa kapulisan. Mahimong dili usab magtugay.
Siya usab ang sunod nga mamatay. Oh, Father. Rami. Hello, Madam Hilary. Good morning. Good morning, Sadni Muchio. Nadawag ka, Madam. Unsay akong ikalagat. Naubanas sa mga bayani katong hambugiro nga Noel Ambrosio. Unsay po mo ipasabot, Madam. Patay na siya. Og headlines na karong adlaw sa mga national newspapers sa niya kamatayon. Unsa? Mao pa, Madam? Ang usa na lang niya kakauban nga nagsaba-sabat dito sa mall ang di lang usab unya padugay nga mahipos. Wa ka pa ba ni masayo din yung balita, Gio? Viral na kinikaroon niya sa internet, sa different social media platforms. Wa pa ko magkatanaw sa internet, Madam. And maybe miabot na kang grabe kining init ni balita. Dako og posibilidad nga iya na kininahibawan. So mahinaot ta, Madam, nga hisabtan na ni Rami ang mensahe. Yabuti pasabot sa pundok nga kaniya. O sa uban pang nagtinguha sa pagtugkad o puot masayod kung unsa kitang klasiha sa katilingpan. Utukan si Gio. And I'm very sure na isabdan niya ang message sa kamatayon niya itong Noel Ambrosio. Labi na kung mabalitaan usab niya ang pagsunod niya sa kauban ni ini. O sa uban pang buot mahimong mga bayani. Mga kasama at tangi ang lain pa mga sumpay ni pinalahi o labing bagong sugilanon sa kanginan. Ang Ipadayag. Sinulat ni Glenn Pino. Direksyon, Inday Bambina. Music and Effects, Ariel Mangao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording Engineer, Lloyd Gabiana. Hangtong sa sunod ngayon, nakasalamat ninyong pagpaminaw. Tatak RMN.